Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan niyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak iti kalman lain. Kaya patulod yo iti dayto nga programa, kat maibasa na kita pakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Iti kalman lain. Indagaroon kakapsat ibasa. Dati pakasalitaan iti kalman laing ni Karen nga napakuluan inartem. Wano inartem ni Karen. Sagudahin nga rin ti surat, kunana to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tamasapak manen nga agreeng iti na itang bigat. Asikaswag manen manong nemi iti masapsapol na gini talong anak ko para iti panagbasa da iti elementarya. Ti nauna, grade 5, ti may kadwa, manong nemi grade 3, kaya ti may maudi ket grade 1. Ti pagpintasan na ni Cecil nga nauna, manong nemi ket amuna nga udiren, di kiti adina, numampay sangapulo pa lang titawin na. Walking distance met laki di manong nemi manipo dito balay mi, kengga iti eskwela, dito barangay mi. E din to, tayo di talyawak manong nemi ti adda nga nakaidda iti sopa iti salas mayat palat urok na ni Duro nga asawak manong ay biyagaya adda anak ti asawa nga manat ubrana mapanag-agpakada nga mapanagpasada ngem tunukuan mamuhak nga dadjay karinderya nga madamat inom nang pulutan da kadagitipada na nga tricycle driver. Santo sumangpet awan inted na, nagbasing-basing to. Kunana awang ganot na sublat na nga tricycle ngayon pasada na. Nga dahil tatiga po na no apay nga nakiinumlatan kadagitipada na nga. Susapo. Sa idirabi manon nemi, alas 10 idi idur tuturda ni Duro nga asawa. Inatibay da nga insurrect di talatan sopat pangipaidaan nyo kunak data awan sa serbi ng asawa kunak tinakam ko kasta na palat urok na nga jakayat nga sitgan gapo ta maangot ko ti agat sanger agat sagarilyo tinghiw-ngiw na manong nemi ore lagkat-katay nga dinsan sapay punasan no kasta nga agpulutan no anyaman ti pinulutan. Imbaglagi din manong nemi tadabasit negosyo aginartem lang angem napialang met manong nga dagiti maganansya ket iso iti pangalaki di igatan ko diga maisaang pangalaan ti gatang iti masida uno saan ket pangalak iti balon ti anak ko mapanagbasa. No kas kakaiso naman nung naming nga da ipasada ti asawak nga ni Duro tricycle awan tumulat iya punte na napia ngigata ng sigarilyo na ken inom na no da ipasada na nagpasada haanang nga dumawat kanya ngem no saan nga agpasada dumawat it inom na ken igatang na sigarilyo. Oh my God. Hindi pa ilang may manong naming agbabawiak no apay nga ni Duro tinagbaling nga asawa. Dati idin manong nami ngaglaklako ak iti inartem. Si bibiyag peleng de dilula Lucia manong nami nga kadkaduak nga adda pagarteman na. Wen, sa jayak ka nagbalasang manong nami ngaglaklako ti inartem kan agaramid ti inartem babayeng kinilula lusing. Idi, tasad to'y nakbat nga namamo ni Duro manong nami kukupgwapo pa ilang bat idi. Tricycle driver idi manong. Umay gumat gatang iti inartem. Karen, inartem man. Anang inartem? Papaya, salamagi, balayang.
At nung hasta agsuksok atak manong name yung masidag jayan ko. Nagbanglukan ka rin. Tika man. Managregalo idi manong name. Igatangan nak ti mansana. Igatangan nak ti sangkis. Igatangan nak ti grapes. Kalikitaan na dumapay. Yan nakatartarakit ilangan na manong name kasla nga tricycle driver. Pero may nga nagmatchut pamagina. Nagkagwantes ka talagang guwapo nga tricycle driver. Inaram nak manong. Deta, nalalukoy nak mate. Naging ka na in hotel nak mat idi. Inaklon kon. Deta, insagot ko mate. Dito inartem kon. Ay, dito amin kon ako. No muna ti surong ko manong nemi. Di mana, mandamana akan kanen na kunana. Karen. Karen. Apay. Igimas na ito inartem. Inartem na yan. Kukok na ito. Kasla inartem ti imas na. Uy. Duro. Numuna taoray idkarkaram kami na ti mansanas ko manon nemi inartem latam ti bagbagay. Kaskala inartem sana ko na. Tapay met. Sana ko na. Agasuka Nabangluak mo da. Uy, nabanglukang kasla inartem ka. Ti kaimas na. Awanan sa pulek idi manong nemi. Idi agnubyo kang pailaeng kinituro. Dandani linawas manong nemi nga i-hotel na. Kada jay. Pagbalinan nak nga sila inartem manong nemi. Inartem ka no dagiti bibig ko nakaimimas. Inartem ka no dagiti duaman sanas ko. Nang naruna nakaimimas ka no ti panaka-artem manong nemi ti adda ti baba. Tinagbaitan dagiti legs ko. Alam sige artem no kunam di artem. Kunang yung naglaing ka duro. Iduro-dur mo duro. Nagsasaruno manong nemi nga napututan nak. Kinidiadan talungan nak mi manong nemi. Diya mo, imbes ko mga gumagat, diduro ng simadot manong. Natay idin ni Lola Losyang manong nemi patawid na kaniyak dahil panagartem. Siyak tinang tawid manong nemi iti pwesto nga nagpwestuan na idi. Corner tibay sa kalsada manong nemi nga umay pagdudupudupan dagiti gumatang itinartem kadua nga tricycle driver. Datap no sa kasta kata ada dumad lang dagiti maganansyak kan mapaglakwak saan lang inartem tilakok man. Gilakwak pa kadagiti umay mangibagsak kanyak iti banana Q, banana Q, kamote Q, dapay bibingka balinghoy, bibingka nga diket. Naglakok pa ka din si Cheryas. Dapay soft drinks ko. Dapay biskwit ko, tinapay. Kaya na agpatayak pa iti huweteng manong. Nagbalbaliw manong nemi ni Turo. Tanukasta manong nemi nga awan ti pasada na tawa masublat na. Deta nagmalmalem nga inom dita. Kinabudno naman nung nemi di akong malagip no kaano di panang durudur na kanya ni Doro. Nabayagin manong nemi nga saan nga nangan kadagiti inartem nga paset ti bagi. Nabayagin nga saan ko nangig kang kuha natin nakaimimas dagiti bibig mo karen kasla na imas nga inartem. Nakaimimas dagiti adda iti barokong mo karen nakaimimas kasla inartem. Nakaimimas dati adda ti salang mo karen kasla kaimasan nga artem. Diakon nangig padagi jay nabayagin man sa bagay. Ay. Mabalin siguro nga awanin ti interes na. Gapot ti karo, ti arak, o no alcohol ti magina. Ikan kastamat ti nicotine. Gapot mabalin ko ako na yun manong nemi nga chain smoker ni Doro. Uri digos manong, uri kadigdigos na. Agat arak latang agat sigarilyo. Idin to tasyak manong nemi, tiyak matbaybay antibagik ang. Ore naglaklako aklang agar aramit tinartem manong nabangluak mo't lata.
Tano mapalubos akon manong nemi di kita anak ko mapanagbasa. Isaganak matan manong nemi di kita nasken nga maisagana nga inartem mono maartem. Aglo agpipito akpeti mani manong nemi na duma-duma. Sari-sari manong. Nabanak tumaten ti pwesto manong nemi at danto pala ni Duro nga urok makamukan to di biyag mo ko na. Amunan tong lataramid na no makariing ni Duro dalatsonan to ti banyo manon nemi hindi ay sanan to sa pulan na at makan na damat ibati ka nga inna po ibati ka sidaan na ideal daw makamutumot lata di suna tari kita anak ko manon nemi ikakmat ida ti balon da nga pangal daw da nga mangantulatan iti kantin. Pero barak tumitlat tamanin ati magbambantay iti Karen nga inartem ni Karen. At dali kiti kundawe manong nemi at dadyak magwantaan ngaglako. Konakit no at gumatang kita no hasaan lagit nga sinukat nga inartem. Tapay pag naglako pa sigarilyo. Sigarilyo man. Mga aladrat honest na mangin baga maitan naglatad di kwarta nga pagbayad. Dito man mahal ka latag. Kok mo man ka rin. O sige, mapagkamangal. Rumor sumrek di kiti customer ko ti oneg ti pa pwestok mano. Ganda doon to na kita may parking tricycle. Kanda dumapay nga lugan no kamano. Sandalakit nga traffic tadak ti corner. Kanda man ti kiti kuntawing aginanakan awan ti kumatang. Ay, bunasak tumatilanget ko. Ngayon, baybayan, di ba, agdigo sakmet, aglusyon na, agbangbang luak, tapos naligas na, nabang luak, latamet. Napindas mo pa lang, tisukok ti barukong ko, nanukasta ng agbaduak, pilyak na tayo, medyo aglukais dito ti barukong ko, at makita ti puon ti barukong ko, pangawis pa di kiti customer mano. Pasareaksyon takmet, angim sa nga kumipkap Dati pa attraction ko manong nemi ti may sa pangawis ko kada kita gumatang. Tano at gumatang kati, matiltiliwak manong nemi, ngakit kitain na tipuon di barukong ko. Mapangkot nung nakit kitain. Napindas ka latamat karen. Talibag-bagayo. Talon ti anak ko. Unang napindas ka lata. Gagangang papintasak lata at no umay kay gumatang. Nasaan lang ang gumatang no dekitran tayo pa tagpatanggan. Bahala kayo. Ngayon malakip ko man. Kumusta mo di Duro? Tamo mo milakay ko? Mamuka. Ure mat lang no maparagsak ng kapay lang. Kaya siya man tilangan na. Nakadurgi. Yung palpalagip. Amat nga durgi ni lakay ko. No saan nga agpapukis. Saan nga agahahit. Langanat sa agdigdikos. Imbag man ta magustong pala kaida isuna. Dilay bagbagan panahon nakman tayo makabibisit ka. Kinapudno na kadadda di kiti madlaw ko manggargari kanya. Tricycle driver damit lang mano. Tricycle driver ni Duro idagam amu kami nakukupgwapo nga isunod nakaalukuyan na kanya managregalo. Sa ita tricycle driver ba't timang sulsulisog kanya? Awal lang ka din sa bali. No saan nga tricycle driver lang? No kaya't mo ka rin. Talawan mo ti pamilyam, tadatagdanan. Di ka man, gago ka. Sabi ko maraming kaya tapay, damak na nga, tricycle driver ka mat lang ha. Ikaw rin tricycle driver lang. Kaya naman tilangak. Nasalon at tilangak. Nabangluak, nasingpetak, iti-entreg amin ng papasadaak, ken kagranante amin. Tapno saan nga masayang na kita nga barbarukong gada pa naglup-lupo. Patayon nakman ni. Suyatang nga ni. Suyatang ka tisuka. Iti na minsan manon na nga kaawan, di kita nakaparking nga tricycle, iti asideg ti pwesto. At nagparking manong nami nga napintas nga lugan. Idi at dadumsag manong nami nga guwapo nga lalaki. Executive tilangan na manong. Ito gayam dati pagbagada nga ayan tinaimas nga inartem.
Ading ko, sir? Well, sir, ibagbagada nga ron nga subli-subli na nga inartem nga balayan. Amumok na, di bakit idi agyan dito eh? Da kami idi, sir. Balasitang balasang nga pala idi. Sige iti mawid. Uwan. Idi, awanin din ni Lula. Siya akong tinagpwesto dito eh. Siya akong tagbaybayad ti lisensya. Ti renta na tinagpwesto ak. Di ka bumakbakat ka to yan. Nagbaling kan tumat nga lula. Aglaklako, agar-aramin tinartem. Siguro, sir, lola, awang pahay, ubing pala nagdaan ako, sir. Kaya di ba may nga dumakil da nga aga-asawa da, nagbaling kan tumat nga lula. Sinun tungarot pang ipadaway dam dito eh. May santo ka na kita anak mo, kasya eh. Saan mo mabaling, sir? Kaputa. Diyak kahit nga agtalinaid nga inartem lang di pagbiag o ready kita anak ko. Wala nga nung mapagbasam na kita anak mo, babae hindi pa naglakom tinartem. Hindi, kahit nga sawan, inartem ti panangbiag mo, kin panangpaadal mo ka na kita anak mo. Ay, may sagur ka, madi, kamali, bidot, sorry. Di asawang gayam, katulungan. Awan trabaho di asawak, sir. Tricycle driver, mamanog pasada. Kang-kanahon kindi nga mo barbarte ka. Kaya mo asawa na di asawan, hana katultulungan. Answer, nga mapay sir, api nga in-interview na, sinuka ka di. Agsalut-sudak lang. Kanang mga rod, ti sir, dati balayang, ha? Mano sir, kanang mantikwa. Pagsisinayam sagbabain te, tutunggal supot. Mga lakti worth 1,000. Huh? Panginta naman sarkat 1,000. Nawanan. Baka hangumanayin sir, 1,000 day ito. Kaya na dumang inarte mo na basta worth 1,000 na tantin mo kanya. Ang lagarot sir, mabit lang sir at agsukat ak. Rimuarak manong nemi. Tabno alalis tuwak nga kuti ko na. Sir, madalapos ka. Nabagno ka magayam. Ana? Hala sir, kapot agar-artay mo kon saan akong nabanglo. Malangam ko nga ti banglo. Sayang data nga banglo barbartek badlatan nila kay mon. Ni Sir Met. Kung naklan no saan ka kas karida dungat nga sutsutilin dak. Sutsutilin. Ibagbagak litipod no. Naging ka na green cellphone naman. Kinasarita na ngayon matayo. Ikaw anong masadag kanya. Dandanek makasukatan. Anong nagan mo? Karen, sir. Karen. Okay. Dili mo bali nga i-deliver mo? Sir, mawantag bantay dito eh. Adayo ka doon, sir. Walking distance lang. Pero ito cooking ka na di address ko, ha? Nangalat ibulpen manong na yung bulsa na sana sa kinikimaot. Nangalat ti papel, ti wallet na. Doon surat na. Dadat address ko. So, pang i-deliver, ma? Emergency ka, dadawang tawag ka niya. Nayunok to, adanto plete na. Dadat ti 1,000, ha? Sige, sir. I-deliver ko nga. Thank you, sir. Manong nemi nasukat ko aminin. Idita. Sumangpet manong naming umay ni Vicky. Hoy, Vicky. Kumusta? Ito? Maobra. So yung mic dito. Kita siya na no, mega. Barbarin ko nak no. Tayak bang ganito weteng? Dati tipulyatos. Ay, Vicky. Agbande ka man lang arot. Tata papanak, hindi liber ko na gito ni. Among matitigla ko, dati-dati ba't kakadway na. Vicky? Sige, bahala, sakti ang makamon. Gur ka ha, takitak. Natagyan ta ka ha. Pa nagtalag mo kanyak. Ilak na din papel. Ito lang bariya tayo batik. Pag suplim, tilukot to yun. Pa nagtalag mo kanyak, api mabayag ka. Ba't ka di mabitak lang. Insupot ko manong nami tuwa nga supot. Bit-bit ko nga nagna.
nagpaamyanan ak manong nemi sak nagpadaya sak nagpaamyanan manin. Mas nakapasdek manong nemi tinegosyo. So nalayang tanay putputong kinitak tip surat. So tayo na. So dito address na. Kaya nakitak manong nemi nakaparking tilukan ni Sir. Kang gimatang ti sangaribo nga inartem. Awan samot opisina ita. Manong nemi sinapul ko na da doorbell. Awan. Pinadas ko ang inturon manong nemi tiridaw. Mayat ba't may lukat? Sumre ka, dumanong ka. Iso dahito ni Sir. Nakasasalita na ti cellphone. Nakatugaw manong nemi di napindas nga tugaw iti takil nga napindas sa lamisaan. Sir, pagipanak da ito maditi aircon ngo masukaan. And iruan mo jay. Ora katamat nga naka-aircon sa jay. Panakakusina, ito bisina. Diyan si tari daw, lan. Pamupala dyan. Sir, api nga may nang-order mo. Ipangipanam. Api nga binigay mo. Adang orod papanak naman naman. Sundot pang tadak. Emergency nga imak dito bisina, kabuta. Adanas ka nga pirmaak. Impang ko itiruar manong nemi di panakakusina. Hindi suklatan. Sak nagbugko. Nagsapul ti sabon, dagat sukat imak Nagsabunak. Mayat? Dekat mantan dagat suka. Siyempre ka kung manong nemi ti bisina. Iri apaglukat ko tiri daw manong nemi nakiktutak. Tadamatin ti sangok ni Sir. Sir? Sino tagpandaking ka? Jefferson. Natigayam ko. Dati kung may mangtultulong kanya. Hindi ako nga problema. Kaputang. Ada nang sublat kang ka. Agsubliak mo na dyan, Sir. Kaya ka, tatad ko kayong karate pletem. Ngayon may nang-deliver. Orasanan, Sir. Kinunak manong namik at pumanawak kumangiming kawid na. Sir. Sir, namin ka nang tiima ka lang. Ba't ikadwatad to yun? Sasalita pa ilan. Allah, Sir. Hindi kahit mo sawan, Sir. Mas lamawatak ti bagbaga ma. Di ba kayan? Allah, Sir, adasawa. Nadasawa mga saan naman nga may mararamin ti oblikasyon na kanya. Kito rin man, Sir. Basol ka na po, Diyos. Kaya nga sigurado nga adasawa mo, Sir. Nadasawa. Madati adayo. Iso nga may liliwag. Sir, aglaklagwag lang din natin. Saan nga GRO? Grabe no sa GRO ka din lang, met. May kaman, Sir, nag-aaway na Sir, talong pala, Sir. Manong nemi nakawaywaya ko mga gulagulak, nakawaywaya ko mga manong nemi nga gikisa. Yung tsak man amo. Nga po siguro na nabayagan manong nemi nga tsak nakaraman, tibibig, nga nabara ka nabanglo. Naikas-kasta nakmalay di manong nemi ni duro kat agat arak, agat sigarilyo lata. Nemi tama nung nemi, nakabarbara ka, nakabangbanglo sang aw dito nga Sir manong nemi. Kaya magusto na laonay nga nananaman manong nemi hindi kinipibig ko. Nakaimimas ka. Sir, Allah, Sir, happy nga siyak, Sir. Gamot na siya kati makasapulan. Makasapol mo. Masapol ko. Masapol ta nga doa. Sir, amang ano ada umay, Sir. Awan ti umay. Inlak ko diri daw. Nakaplakad sa jeti close. Sa unap sina ita. Awan ti umay. Awan ti makadisturbo ka data. Umay ka.
iti lamisaan. Iti lamisaan na manunemi na ikatmutin na iti na iparapaw nga things. Talaga inranta na nga winaknitan manunemi iti lamisaan. Kat dito yung nakabinagkat ngayon patugaw iti iking ti lamisaan. Sa inikatnan manunemi ti arwatek ti t-shirt ko ta naka t-shirt tak. Inikatnan ti lak manunemi ti bracket niya. Sir, wow, nakaimas dito kasla inartem nga bansanas mo. Ito pala makaramanak tinartem nga mansanas. Saan nga inartem data, sir? Game kas imas tinartem mo. Sir, so, no, saan, sir? Ano ti saan? Saan mong isardeng, sir? Talagang Jackie Sardeng. Gapat na masapul mo, masapul ko. Masapul ta nga doa ka rin. Sir. Oh, sir. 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 Indurunak manunemi ngem sinarapan akmitlang gabat na tinakayat manunemi ama ito at ulok iti sarming. Sana inikatan manunemi ti short ko agraman ti pantik ket nakooyao iti sakak manunemi ti iking ti katre kalpasan na manunemi adatan ket ne kas lamang mangan ti inarte mano nga balayang da stone ti panang kinikinit na manunemi. Oh sir, opo sir, nabayag man la din sir. Diyak man lagi no kaano nga kinan nilakay ko tinartem ko dito sa nagbaitan ni kiti legs ko sir. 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 Manong nemi pabusoy kon nga namin pinsan. Tanaikari siguro manong nemi nga talaga nga maaramid ko. Ti maki-sex iti sabaling nga lalaki. Nadyak pakit payam mo tinagan na manong. Imbag bagak tinagan ko akaren manong. Naikari siguro manong nemi nga gapo iti nakpanakawaw, gapo iti kina-irresponsableng asawa ni Duro. Isungad to'y manong nemi ti may sa nga tudo, may sa nga arbis, may sa nga bayakabak, nga mangep-ep nga maminpinsan ti mawaw nga rikno. Nga't kastaunay manong nemi tinamsaakan na iti inartem nga nagbaitan dikiti legs ko. Sana manin insublat manong nemi iti inartem nga mansanas iti barokong ko. Sana manin insublat manong nemi nga iti inartem nga bibig ko. Alpasan na manong nemi plasnar ng kunam. Awan matgaya manarwatin na ngagpadpada kami. Ket dituhin manong nemi nga timakder lata nakatakder lata isuna. Sana, nagdakil manong, nagdakil ti hampay naghalip-galip nga balayang na. Saan nga inartem nga balayang na itagaw to si bubukil nga balayang manong. Ket ni, idurudor na manong, sir. Nabayag la idin manong nemi jakon amo no kaano dedi naudi. Dedi naudi nga panang idurodor ni Duro manong nemi ti armas na. Ket ni sir ti simublat adakdakkel abalayang manong nemi tinserek na iti ruangan ti inartem iti edda iti baba iti nagbaitan dikiti nawas na nga legs. Kasta unayin manong nemi, iti panang nakatakder isuna, ket siyempre manong nemi nakaiddaak, nga nakababa, dagiti sakak, nga matinapayan na tipatong ko manong nemi dap no mayabot, gaputan nataytayag isuna, nga nataytayag manong nemi, iti pusong na, nga iti lamisaan manong. Tapno laing nakatakder, ket saan nga agdumong.
Kadito yan manong nemi kastauna yan manong. Uwen, di pa nang tapayan at ipatong ko. Sana iawid-awid manong nemi tapos nikastakat may sagad-sagad. Oh! Sana pinaspasanin manong nemi kat napanak manin. Oh, sir! Oh, sir! Oh, sir! Manong nemi awang pulos ti nakaatipaka na kami. Numuna ti pinto kami pa'y manong. Nunangan iti inartem nga balayang pinakanakmet ti saampay na okisan nga balayang manong. Isumet manong nemi tinagtugaw anagidda manong nemi iti lamisaan. Ket siyakmet tinakatakder manong nemi amang mangan iti saampay na okisan nga balayang. Oh, manong nemi kastawan iti panagasog ni sir. Gaputan na laingak mo't manong nga mangan iti balayang. Oh, kunana. Oh, Karen. Saan ka lang nga naimas nga inartem. Naimas ka naglaing ka pa nga mangan iti balayang. Yaw-awa na siguro manong nemi nga pumutok manin. So nga bimangon kat siyak manin ti paida na manong nemi. Kat kasyamat manin tinaramid na. Tinapayan na ti patong ko anong nemi sana manin indurudur ti balayang na. Oh, sir! Sir! Manong nemi, si Marteng Gamlang, idin malpasmin ti may kadua arikos. Gusto ko na manong nemi, ti panangala kong ti arwatek saksimrek, iti panakabanyo ti pisina. Ito ay kanagbugko. So, palat pa nakalagip ko sa ngarumbig kung mati napasamak. Diyos ko, nakalalis to ang nagbasol. Nakalalis to ang nagbasol ti tao. Baka no, kawang patinggana nga to sa anak. Diyos ko, iti kasto nga naramid ko. Baka wanandak ko mga. Kinon ko nak manong nemi kabayatan nga subsublik tineo na uksub nga arwaten. Iti rumara kong tiban yung manong nemi. Hinakon, sir. Psst, mabit lang. Sir, mabit lang. Basta ka. Sir, diyan kayatan. Talaga nga sa atin, maminsan tumanin. Okay? Oh, awatin na ito. Ano na ito, sir? Kwarta. Sir, saan ka pa bayadan? Saan nga bayad na ito? Tulong ko kin ka. Amo ka kasapulan. Diba? Saanan, sir? Bakit no tawagan na tumanin? Tadi mo kayat ka maulit? Sir, alay mo. Kanatagan mo, sir. Natin yung parabaw ko na ito nagan ko. Ha? Ito. Tebulin. Nelson Rupas. When? Manager. Insurance office gaya na ito, sir. Kahit mo, insured ka. Insured ka nila kayo mo. Tapos matay. At na maalaf nga, dakil ng insurance na. O, ang pagbayad ko, sir, siya aktima ka mo. Ha? Hindi ka sila idaw-dawat kung matay nila kay kon? Di ba, Man Martek? Narigat na matay, di Man Martek, sir. Aman, anak agangaw, oras siya ka, kahit mo pension. Nagit anak mo, educational plan. Mabalint educational plan, sir? Pang-college. Check mo, how mo pagbayad ko, siya aktima ka mo. Siya ti manager nga eh. Tera medem, baliwang tutumay, kaduan to nila kayo mo, tapos na pagpirma, kaduan pati kita anak mo. Ito na no, sir. Ito na masago ma. Tulong ko na ito eh. Kahit ka nga tulungan,
amo ka marigrigatan ka ang laklakong aramid ti Artem. Kahit mo nga, isak bayan mo, no, isa ganaam ti masakbayan na kita anak mo, di ba? May tulong ko rito. Takal di may tulong ko. Awatim lang. Sige sir, subliak to nga rod. Kaduk niya, lakay ko ng anak ko. Awatim nga rod dito yun. Mano nga min dito eh. Awatim mo, tabilangam tulatan, kabayatan, magmagnaka. 15,000 manong. Diyos ko. Grasya dito yun, no, anak. 15,000 na kailan da ito eh. Mabaling nga, nayunak de kwa, kadwag ti puunak, tapno, patinggak lang ta tinarten. Ano nga napintas ka negosyo. Salat sudak to kini Nelson. No, napintas ka negosyo. Hindi makadano na ako manong name kas taon iti panaka kumikom ni Vicky aglako. Nagbayag ka, nagbibagam nabagit ka lang. Nag-hitso sa po na, yapo. Tutulungan ka siya kung di makamo. Pinagyaman na king ka, Vicky, ha? Bam, tatakil to titip mo. Yan, tip, manulag mo dati, mapaglakwa man. Manong nemi, hindi ta pumasitan, dagla, agatang. May pa dati kabo. Kat, tad ko natin papel mo. O rin, anda nagtaya. Ada mo din man nagtaya ay tayo. Baka damandam-dama, adan ton rumuan. Nagtaya ka? Nagtaya ka. Para mga baka. Di makatakas manong nami nagpangabak isuna ti dua limit. Ngayon na puruon isuna. Nga po, na matadala puruon. Pailang, agkasapula na ti kwarta, kalpasan na. Sa nga bali na nagpangabak tang. Kahit manulat prosyedum dita. Dua limit. Di ba? Da 2,000 ko. Sa da 2,000 nga barato, da 4,000. Kuha maminin. Ha? Kanak ti 4,000? Nayunak pa, pagbalik ng 5,000. Okay ah. Di mo may kantuanin. Agbantay kantuanin. Nada pa panak manin. Kaya wala. Imnap na panam ngamin. Kaya pa kasatagam. Kaskala na paksuyan, loko. Talipagbagam. Manong nemi kinasaritak ti asawak hindi magak nga saan ngagbartek iti dayta nga rabi kabot adda papanam mintul bigat. Papananta. Mabanta ka pala iti insurance. Insurance? Sikasyak kanigita nakta. Educational plan. Tapno dan sigurado nga pag-college na kita nakta no darat college. Ano to eh? Basta sakti baka mo. Sino ka tagbayad? Kaya sakti baka mo. Aglaklako ka lati inartem, pagkatapos at the insurance mo. Gagawin. Sakti ba ka mo, anak mo? Sige. Di mo kaya na naka-insured ka. Tapno dan to, o sa rin dikit anak mo, numatay ka. Sapo. Dandanik matay na ya. Arik mo kakit din, dinatay. Balbaliw kan duro. Di ka, padasim tagsarmin, nakakutkutong ka. Nabayagan dito ko. O naroon. Obligasyon mo dito. Di mo maramin. O, magkaminti. Ano hindi kita barkada? Dapat patik na barkada ganda kami. Kaligitan nakta. Iso nga rin nga ko na, mga alat educational plan na kitubing. Tapos nga stagat, andun to problema ito nag-college da. Para tinaran niya kapasakbayan da. You know, adam latat barbartek ka da, agsad sa dutag, bahala ka. Noan niya ting kari manong nemi ni Mr. Nelson Ropas, isut na pasama. Isupapak naman nung no lumabas, iti ayan ko, sumardeng sa naisinyas, amapanak di opisina na. Kadaawan ti opisina man. Ket tawagak tumatan manin ani Piki. Abay, nagbantay ka, dapapanak. Dapapanak mo yun. Di mo kaya ti 5,000?
Apay, pangabak ka kumamanen. Anyat mo. So nga sa katagpataya. Barbarang swerteta. Sige, agbatikan. Kapot na papanak. Masan sana nakastoy ti mapaspasamak manong. Kat siyempre, sa ambatan nga maaramid ti asawa kadada ni Sir Nelson manong. Yung kastawa na ti panagpapas na manon nemi niya kay imas ka nung inarte mo. Dagi ti bibig ko, ti barukong ko, itinagbaitan di ti lex ko. Ti laing na manon nemi kay laing ko man. Sir, kanon to nga patingga ti kastoy nga mapaspasamak, sir? Abe kahit mo patingga. Ang mga no, awan ti pagdanagam. Datalayang ti baka mo. Nagbabawi ka? Saan, sir? Pakaragsakan ka di, ha? Taparparagsakan na. Kana, ada ka nga mangted kadagiti kasapulak. Kasapulan mi. Oh, sir. Sir Nelson. Karen. No kumapayawan na sawa ka kita chika ko matalagang asawa eh. Nakaimimas ka. Ada nasurukan na makatawen manon nemi dahi nga nalimit nga relasyon mi kini Sir Nelson. Kaskas di nga sa amadlatang agbalbalo ti asawak manon nemi nga ni Duro. Jakpay na puutan manon nemi nga saan nga agat arak agat sigarilyo. Sapay na gidugundawin nga saan da nga isang sangpet maturog latan no sa dinot pakabartekan na. Dagitin to anak ko manong nemi ti papan mangsapsapon nga mangyap-apon iti amada. Kat siya, mabaam, adaobrak ko na ka. Tadimakal ti pwestok manong nemi iti nartem. Naging kang agbalawak manong. Nabayagan nga sa nga. Dimabas ni sir. Api nga ta. Kapag mailiwak manong nemi na pana ka mismo iti pwesto na. Naka-close. Idento ta sa amad nga bakasyon. Nagsalutsutak iti aso dagdamano. Nana, nimbaga, bigat yun. Samad kang kabalasan ko, api ka di. Apay nakarakap, kasamad nga bakasyon. Dua lawas kita nga nakarakap deta. Apay, tidak magagat. Natay, deta manager da. Ano ya? Ni Sir Nelson natay. Kahuan. Kaya mo no na itabonan. Ino titibalay da na. Naamuyo ka titibalay da? Tsaka mo. Isla. At imbaga na nga barangay, manong. Mapangkakaday ta nga barangay imbaga. Imposible nga saan da nga mo. Sikat day ta nga tao. Sige na mapanak mangaroon. Anong name nangalak ti tricycle inarkilak. Imbagag ti papanak. Ikadak iti sidecar anong name sangsangit. Diyos ko. Imuno namat nga natay ni Nelson ng ti asawak. Diyos ko nagtupay namin nga naligat nga matay. Di kiti bamartag ka na. Nagsigarilyo. Ni Sir Nelson nga nakasalsalon at nakaimimas di kiti bibig na. Nga kaparapara nakamatmansyo nakasalsalon at isukit din ti mo na nga matay. Diyos ko. Kinapudno naman nun na minagbalingin na napatay kanyak ni Sir Nelson. Mapangnamnamaak. Mailiwak at daiso na nga nakasaga na nga mga FF iti pa nakailiw ko. Ita'y bagada ka na tayo, mano. Diyos ko, yapo. Api nga isod matay. Di ko manidoro. Ngayon tap numamuak manong nemi nga idilayag na minsan nga kalman nga naitabod. Apay, ita lang ang nga mamuk man. Kaya gamamukam kinisir. Kaya na kami na naka-insured kami nga agasawa kaya nagititalungan na ko na nakaalak tiya educational plan da. Kasi nagiti imay.
Iti nagado nga customer na nga nakalat insurance. Alay, sumatanti mo na nga natay mak, nga nakasaysaya at ni sir. O nga ron, nanano ka ma'am? Nadisgrasya. Dadya kay, kailugan na nga, nakadisgrasyaan. Uwin datat makikita kang lugan na ko. Dinong parda ma'am, dinong parting 10-wheeler. Jesus. Ay na. Awaan gaya mo ni sir. Awaan gaya mo ni sir. Abikas talaga pa nagsangit mo. Ay. Nagkarelasyon kay Kadi? Kini Nelson? Saan ma'am? Saan ma'am? Saan ma'am? Saan? Sige ma'am. Inakon ma'am. Alakit di ako Diyos di mangliwliwa ka na kayo ma'am. Basta gagawin ka. Daw mo na. Awanin ni sir. Balo kayo. Orit. Napitnas kayo mo ilata. Di agasawa kayo tumatmanan. Impanasak ba nung namiletang ipapatay ni Sir Nelson? Ba nagkapakaskas daawan ti asawa? At pang panasam? Hindi. Sino? Sika. Ano? Ay naglukukan. Amom. Ipanasangkan ta makitampay. Tayo nung matay ka, ipanasang ka hamon makita. Isong ita nga si bibiyag ka pa, ipanasangkan duro. Gamot na dandanay kamatayan. Loko ka. Sumadla pinilit ang hindi nga ma-insured. Takit mo mataya kon. Takit mo patayan. Saan ba ya? Kahit ko pala makita tin. Narinig ka masakbahin na kita anak ta. Anang artiko kon. Agbalbalo kan Doro. Di ka mandanagan. Kitam tilangak. Nagpintasak. Di mo lamo no kasunok. Kaado na kita mang sulsulisog kanya. Iyuray mo ka di pala masulisog. Alawan bakit? Bakit? Gistak to tuminom ka nagsigarilyo. Kaya nagtrabaho ako. Bakit? Sorry adugayam na kita nagkurkurangak kang kan. Saan lang adugayam? Tangalagat na doon. Iso ipadasan ka, dadandali ka matay. Diyak kahit matay. Diyak pa kahit di matay. Iso nga alawan. Nagbalbaliw ako bakit? Kitam kadlaeng manong. Ang dakkel tinaitulong na diya pa nagpanas ko. Ure sambat nga isot impanasak. Yung sulat imbaga. Tilukot to'y nga duro. Sarda nga talaga sa tagpesyon tinakibarkada. Nominom ti arak manong dito'y balaylatan. Gudwain na lang di may isang abuti. Kalpasan na. Mapanagdigos. And then, arak uper na. Doro, agor ka. I miss you. Nabangsit ka? Oh my God, tubit laneta. Sana kung nagpara makibarbarkada. Nabayagan daddy. Nga parang nauding panang duro-duro ko keng ka. Dito una iti pakaragsakak manong name ito talaga nga nagbalbaliwen ti asawa. Nagsubli ti dati nga salunat, banglo, ken gwapo na. Nagagatang kami manong name iti bukod ng nga tricycle, babae niti panaglakok iti inarten. Katuwain manong. Nagtultuloy, ti panaglakok ti inartem. Intultuloy madlatan, manong name ni Duro ti kinaksingpet na, ken panagpasada na. Ken intultuloy met, manong name di kita anak mi ti panagpasada. Nalaganan kami ti ag-college dan, gapong out college educational plan manong. Ta nagtultuloy madlatan ay diyang insurance company, raadan kasukat na di Sir Nelson nga manager na. Manamnama manong nemi ti mabait agraduar ton dato inauna ang anak mi iti college. Intultuloy ni Duro manong nemi ti kinagwapo na. Intultuloy kumitlata ti aglako ti inartem ken iti inak parang taripato kanang itay inartem apaset ti bagik. Inartem nga bibig, inartem nga mansanas ken inartem manong nemi. Bagas ka no ti kapo wano inartem manong nemi nga taho iti nagbaitan di kiti legs ko. Agya man naglawan na ti anos mo manong nemi nga nangibasa ito yung pagkasalita ket thank you kada kiti ado nga nagbuya ka nagdagag
Kada sabi ko mata na kaibati akmat iti adal liwliwakan pagsarbingan ti biag diyo unay ta baybayan ti bagyo ta mangan no sa inyong masangon ni paketyo ta mangan na makalarapan nga sabali iso nga rubang unay nga aramiden nyo ti pagrebegan nyo tapno sa andang agsapol tuwing nga rodagya mga pagayam mo Karen. Karen, thank you. Tingka pa nang iburay dito. Pakasarita ang kaslidikal man lang.